Sabi niyo alagad si kang Ginatefon Morales and then may partner sa mga ko diri suwan dito yan. Asap kita ha. Always say a prayer gamay pong atong dahil kanto sa atong labang makagahom. Salamat kay Lord si magyata ka namo among pagpangaliya da kanimo. Salamat sa kay si magyata ka namong grasya. Mataga daw. Thank you kay Lord ug among pangandoy ang kalinaw sa tibuok kalibutan. Thank you Lord. Thank you. Pero ang sutan po karon natong katagan ng pagtigan no. Hindi kinis usa ka babae nga mapatawag ng singan nga piding. Kini gibatan do sa radyo ni Ray Arellano. Eksunan ang atong sender si Piding. Usahay ba kining binuhatan sa atong bana nga dili maayo? Usahay kitay maapektahan sa gaba. Unsaon nga yabag magud ni akong bana? Pero aron niyo kay masabtan ang akong sugilanon, ingnon ko ini sa pagsugod ang tanan. Day! Oh, ansa man? Matuko ka diyo, ha? Nagim kita na ko nga tuog ko, ha? Di ko samok, eh. Oh, di koy, nya kisam sa mangita nimo uy. Oh, siyempre. Ang dunay tuyo. Amawa gid mo tawhana kag pangutan-on. Kinsa may dunay toyo nimo? Oh, siyempre, ang maningil. Maningil. Maniningil. Maniningil gi mo anhi? Ang lagay nga, di ko samok, ha? Natuog ko. Oh, sige, kana ra man ka ha. Kinsa may gipangutangan di ay nimo? Limot man ko. Ay, delikado ni. Pag sure di koy uy. Ako bede ibala nimo. Basta ino lang, gawa ko dire. Hilom diha oy, kay tubang anak, bahala ka diha. Ina lang lagi ba nga, di ko pistorbo, kay tuog ko. Uy, tuog ko gabi, pabalik ka lang, ha? Ambot nimo di koy. Uy, hala. Kinsa man ni nagduong? Nagmotor man? Ah, silingan tingalan na mo. Uy, ningunong gis among tungod, ayay. Wa na. Klaro kaayo, nagbit-bit og listahan. Kanahan ginis di koy. Unsa kay giutang ani niya? Ayo, na ay tao. Hanggaw eh, kita na siya naglingkod kung ano, talaga itaw. Ay tao. Unsa daay tan-aw nimo nako do manikin? Tao Jody ay. Abi na akong pusti. Ay, kaloning kanahanda. Kinsa imong gipangita? Na si Dikoy. Naa, natuog na ba? Di pa istorbo nga naman unta. Ay maningil unta ko. Na, di ra bagit pasamok, mansukog pukawon kay duty gabi eh, way tuog. Oh, ikaw nalay bayad ani ma'am. Oh, ngalugutaw ako. Di man ako nangutang anak. Pero ikaw man gyapon ang nagamit sa iyang giutang. Ako, unsa na yang giutang? Nagorder man siya na ko og panty duha ka buok. Og brapo duha ka buok nga large. Unsa? Uy, pag sure diha, uy, ako kalibutan anak, uy, wag siya gahatan akong panty. Balik ka lang kay natuog pa, di ra ba papukaw. Sige. Inga nga din nilang si Singamal. Mabalik lang ko. Unsa man ka na oras siya mo mata ka ha? Kay mabalik ko. Ay, nagbata na niya. Unsa man ka lagi siya orasan mo mata? Aw, hindi ka human niya gato mo mata. Kano sa man siya human ka tulog? Alam siguro, inigmata niya. Oh, ay klaro ani. Sige, mabalik lang ko. Uy, tempa, pila na yung bayranan? 1,350, ma'am. Uy, pamakot ko ng panty, ha? Large man. Ay, sige, balik ka lang, kinatuog pa. Oh, sige. Matuog na lang sad ko. Bukawang lang niya ko, ug mamata na siya. Nayabag ka? Sige, ari na lang ko eh. Balik lang ko. Ang tutuhan na. Papukaw ko na siya, enigmata ni Dikoy. Sa patuong ko niya sa ila, ang pukawan, wa siya kuya fe. Yun na, ha? Panty ang giutang ni Dikoy. Para kang kinsamang panty. Ang kinsa kong panty ay giutang. Animal ni Dikoy, may babae tingali ka, karon ka na ako. Sumaron? Maunsa karon? Bangon diha, magsulti ta. Oo. Unsay giutang ni Mustor ko? Oo, sa turko ba? Ay pabuang-buang diha. Dinis Gamal. Nangita nimo kay naningil. Pero maingon ka nga dili ka pasamo kay natuog ka tuan nila ka mobalik ra siya. Oh, very good. Very good bitaw. Unsay giutang nimo niya? Ah, Unsay giutang nimo niya? kuan, day pa, nalimot ko da. Ay limot-limot diha. Nangutang ka niyag panty duha ka buok. Oo, panti di ay. Kinsa gihatagan nimo sa panty, ha? Kinsa? Recorded by X Thunder Gaming. Kay putol gyud ang imong tumoy. Ay, binuang da. Uy, Wa ko magbinuang. Kita kani akong gibitbit sangkot. day, binuang da, day. Kinsa gipalitan nimo panty? Ha? May kabit ka? Day, uy. Pwes kinsa lagi gipalitan nimo ang panty? Kinsa gihatagan nimo? Ikaw, God, nalimot ka. Okay nga no. Nari kay panty. Anak kay panty. Nari kay panty ka bago. Dili na nabag, uy, karon, uy, kay dugay naman na.
na akong giutang noon. Awa ko pahinumdum gipalitan ko nimo panty koy. Wa lagi ko magpalit og panty, pero gitangan ta kag panty das turko. Asa lagi ato? Kato na yung gitangag sa earring. Simot ka. Di ay no. Siyo, eh. Pero duha man kabuk mo giutang. Asa man usa? Duha man to akong yatag nimo, oy tao. Ay duha, usara. Sara ba god? Usara di kuya ka. Maong asang usa, kisa gihatagan nimo sa usa. Ha, kinsa. Day, numdum na ko day. Sige hinumdum nako. Ay, numdum na ko nga imong gipauli ang usa kay matud pa nimo kilang lawlaw na kayo god. What? Ninumdum ba gali ko nga miingon ka nga nindot unta ni ganahan ko sa kolor pero dako lang. Nya ninumdum ka na. Oo, nahinumdum ko. Naramanday na. Ngita yung kagubot eh. So okay na day, okay na. Wa pa. Unsay wa pa gyud? Matod pa ni Gamal, panty og bra imong giutang. Asa man bra? Kuan. Asa? Akong giuli eh. Ay, ngita gyud mapaksit ay. Ay, ako naging giuli dahil kay dako lang imo. Large man lang kita. Ya, large dahil lang imo. Nga, pang legit man na. Ay, katiki di koy ha. Putol gyud ang tumoy nimo ron. Wa lagi day. Oy, noon. Unya nganong maningil man ang turko ana kung giuli pa nimo. Ang bayranan 1,000 kapin, ha? Naigog ingna pantira na 1,000. Unsa man na gold pantihat ay 1,000. Iday, hanggang matutur ko ha eh. Sige lang, nagbalik ang tubi. Ako to ingnon nga, hanggang tutuhan na na, karoon lang yutok. Klaruhan na di koy. Klaruhan kita ha. Kini akong pana may pagkamaro ra ba ni. Mo nang gusto gid akong maklaro kay usahay mo andar ang pagkabutakal aning kanahan. Mauto nga wa gid ako palakta si Dikoy amo gyung gihuwat ang turko nga mobalik. Unya. Nanan turko. Ha, karon ka. Karon ka. Tawgon ako biasa naman to dire ra man to ganina. Ako ingon nga ni anang turko nangita niya arion ako. Nagmata na. Paghuwat kay ako pang adtuon. Dikoy. Bangon dia. Nanan turko. Bangon dia, maklaro tani. Pagdali, bangon! Dire. Dali. Sabi niyo, sabi ang sabi. Ang unsaman. Di ba niingong ka kaninang buntag nga ang gikuha sa kumbana duha ka panty og duha ka bra? Oo. Kaluhan na kamalat, bida, puputa, tumoy yung kalaki mo. Lalo na, gamal, sama ka. Di ba niingong ka? Oo, hiingon ko. So klaro na Dikoy. Ha? Pero nahibong ko. Kung nga nung duha ka panty ang gi-order nimo, unya usa ra man ang gihatag nimo nako. Asa daing usa? Kinsa may gihatagan nimo anang usa, ha? Ambot lang, wa man ko diya sa paghatag. Kinsa man iya gihatag. Kung siya tagan man, kung siya tagan eh. Lain ako lang asawa eh, sama ka. Ambot ko ninyo. Eh, gamal, kaluhan ha, bida, ganun, ingon makang duha ka bukang ko, duha ka panty o duha ka bra, ha, ganun yung makala. Mau bitaw na imo gi-order. O lagi, pero giuli na ko nimo ang usa ka panty o ang duha ka bra. Sa mo kay, puros dagko. Usa na ka panty ako nakuha nimo, oy. Dili ba to duha? Duha lagi akong gi-order. Pero ako giuli nimo ang usa ka panty o ang duha ka bra kay puros dagko. At tanalo ko ng lawas akong asawa, oh. Masakto mo na. Siyempre, ako gitong iuli. Usam na siya, eh. O giuli ba di ka to nimo? Abida sa nimo, eh. Saan ka na? Amnesia ka? Limot ko na. Eh, palimot-limot yung gamalay na onsa. Bida, madiskrasya tayo ni kalaki ni mo da. Sige na lang. Kato na lang usa ka panty ang bayari. Pila ba to? Dos. Oh, noon sa, ni mahal na noon. 1,000 kapin tong upat. Karon nga panty na lang usa ka buhok, duos na noon. 200 gani. Aw, so sabi na kog 2,000. Oy, Dikoy, bayray na. Ready na mo balit din eh. Nagbalit din eh. Ang dili man ko ninyo pabalikon. Nga ba man ko panilingon sa unahan. Pili na di ko maningil. Lahos dito ay paghunong din sa amo. Bantay mo hapit kas amo ha. Dikoy, bayray na ko na. Saan di sa hama? Ano, imbayan din ako sa linding. Patay, wala ba kong hatag sa biyagi? Biyaki ka ni. Sabi na ko eh. Tumuto ko sa amigo. Ni Parikadyo. Sa problema pre ha. Sa di pa kami sulti ka kanta sa tayo kay murag laay kay panahon da. Ha? Kanta hati kag kausa. Bay. Wala ka magdang inunon pre. Wala lang eh.
Kapoy na mag-inom tayo yung magkanta. May lang katatawin, uminom. May tudasa lagi ko kita lah. Di okay. Minaw lang ko, minaw ko. Alright. Kani, pre. Masama na sakit lang, pre. From the chapel to the hill. Okay. Oo. Larga. Lingaw ta na. Ang haplas nga pinaka-epektibo na pamatud ana sa mga tao. Kuya na. Ang haplas nga sidlenement well, mga sakit sa lawas matudas, panuhot pamaul katul-katul, arthritis dysmenorrhea haplas silang, pasusakit sa tiyan, rheuma og salutahan, mga lamok og gutot di kangkang. Sid, linamit well, ang number one, Kreng! Pero sa buti kagyan, buti kagyan. Yan, ako sa problema ni mo, pre. Di ba lagi, pre? Nawawa po ba pagkanta niyo, pre? Unsa mo oy. Ano rin ako, pero nan sa kwan, pre, linling o ma, pre. Di ba ako'y kahatag, wa ko katag atong niagi ba? Ha? So, doble akong bayaran na ron, pre. Wa ka lagi, pre. Onya, doble ha. Oo. War, magiging katahal niya. Magkakanta, pre. Kadala, pre. Katahal niya. Saan na ako, pre? Naara ba ko'y notice gikan sa ilang legal council? Ha? So? Hindi ko kay ikiha ko alin niya, mapriso ko, pre. Ay, porbida, pre, kanang imong ugi utang nga linding, pre. Kuyaw yun na, pre, kay... Nagipirmahan yung ka na, di ba? Dili kay pirma lang, pre. Ipabayad pagid ko og post-dated check, pre. Ha? Samot. Delikado na, pre. Ano man, pre? Post-dated ka to checking nga imong gihatag. Ba, to yung makapapreso ni mo. Ha? Oh, mapreso ka to, paper. Kung dili ito ni mo sudlan, preso yung ka! Pre. Recorded by X Thunder Gaming. Pre, so man nila ko, Tama pre. kay Luzon na, pre. Basta checking ka ni. Bangkor man imong kihag ni mo anak. Kuyaw kay na! Mo ba? Nauna, nya. Naibaw na kas bangko, di ba? Grabe ka na bangko. Nya, pre, sa may ako buhaton na ni, pre. Amayo ano bro, kinahanglan pa sakit-sakit ka. Ha? Oh, mangita ka paagi nga sakit. Kakanang sakit nga di sila mahibaw ba? Wa sila mahimo ba? Di ba? Sa mga sakita, sad, pre. Kuan. Kanang sakit ka amnesia. Amnesia? Oh, kay og ma-prove na nimo nga naa ka ng sakita, awa na sila mahimo ana. Di na magkakabinom nga may utang kanila, di ba? Yung saan na ako, pre. Kuan, pagintag ka ba nimo nga kapatuon ng disgrasya ka, kung napektuhan ang imong o nya na amnesia ka, banggaan makuno ka, o di ba nahog ka third floor, kanang makatabang na nimo, basta ka nang masakita. Mao ba, pre? O lagi. Sa ko buhaton na yun, no? Pabahala na. Magtabang na ko anong piding, eh. Nabuang na ka, Hedi ko eh. Day. Kung dili ka gusto nga mapriso ko, day ba? Tabagin lang ko, day. Mura ni sulbad sa ako problema, day. Ginoo ko ni mo, uy, di koy. Day, mahal maka ko mo, day. Promise, dili na ko mausap, eh. Dili na ko mangutang, ha? Day, piding. Naluoy ko sa akong bana kay nihilak na manggod taon, kay di lagi siya gusto nga mapriso. Mao nga ni-suggest siya na ako nga mo na akong buhaton, nya ako lang sang giuyunan ang akong bana, unya akong gisuportahan. Unya. Unsay ato? Kaning ma'am, taga bangko mi, Hmm? ni ami kay Manil sa bayranan sa loan ni Roderick Tuoy Lungsod. Imo ni ba na, ma'am? Oh, ma'am. Kay ngano di ay ma'am, alaw ako kalibutan ani ma'am. Ay nangutang man gud siya sa usa sa mga lending company. Unya karon nagdeposito siya cheque nga wa pa hisod. So karon og dili niya mabayaran ni, mapugos mi papriso niya. Asa man siya, ma'am? Oh, naara ay. Naunsa man siya? Ma'am, atong usang adlaw ba, na-disgrasya man na siya, nahug siya sa 4th floor. Ha? Di man siya nahug. Diha ay sa among taas. Nya, nakikita ka. Tanawa, nagubain tao ng relic sa bayagdanan. Oh, ingon ka, 4th floor siya nahawog.
Second floor naman lagi ng inyong bahay. Ma'am, siya nahug, ma'am. Ha? Patuha siya nahug diya sa second floor. Di upatanan, ma'am. Di ba? Ano? May gani ka nabuhi pa siya. Oo, nabuhi pa, pero wa na. Say wa naman. Wa na siya mahinumdum siya ang kaugalingon. Ugali, wa na siya makailan ako. Nalimot yun siya. Mo nang pirmi na lang nagnganga. Unya, mututok na lang na ako. Usa day nang iyang gikaw, ma'am? Ang iyang purol. Nginong iya man giputang siyang Na-amnesia naman. Nakalimot naman siya kung asa na ang purol para asa na ba. Ay, mao ba? Kung mauna, nalimot na siya nga may utang sa salinding. Nalimot man gana siya nga ako iyang asawa. Ang utang pa kaha. Patay. Saon man ni Ron? Ikaw nalay bayad ani, ma'am. Lord, kuwasam na akong ibayad, anak, ma'am. Uy, dako man kanig kung naggastos sa pagpa-hospital, anak niya. Kay, nay, na, mukalit na siyang pingit sa iyang utog sa kasakit. Sakit kid kuno kaayo. Sakit kid kuno kay, ma'am. Sakit sa akong kuwan. Akong... Saon sa dong? Kini ba sa may nga ani? Oo! Oo, di ang nga ani nang. Ay, katulog ka, gimanang na lang gani ko. Wa na magkailan ako. Imbis ang iyang itawag na ko sa una, babe. Karon tanawa, nakadungog ka, paminawa, manang na. Sige lang, ma'am. Ay, unsaon na disgrasya man ka na siya. Wato na lang namo nga maulian na siya ug mahinumdum. May utang siya sa among lending company. Wato lang namo kung kanus siya mamaayo. Mao ni akong problema. Kay og maulian ni siya, mao man lang gihapon mapriso man gihapon ni akong bana. Mao nga di na lang gyud siya magpaila nga nakaila siya namo. Pero usahay ra pa no malimod siya nga na-amnesia siya. Og kun dunay maka-report ani, unsaon ko mani? Unsa may among buhaton ani? Unsa man og kamo ang pasultihon? Piding. Ate Judel, good morning, Ate Judel. Dato, aming adlaw. I'm back at the press. Unya po sa ato ang mga kaigsunan nga migamit na sa ato ang Sid Panyawan Coffee Mix. Thank you kayo ninyong tanan. Salamat kayo. Okay, Ate Pres. Okay, og salamat sa kayo sa tanan nga nagtumar, nag-maintain karon og Sed Panyawan Herbal Capsule, Sed Panyawan Herbal Capsule with garlic, Sed Panyawan Herbal Capsule with mangosteen para sa mga high blood, cholesterol, katutaas sa sugar, ayok si piyata pag inom kada adlaw gyud, katulos sa usa ka adlaw inom. Sa buntag, una ka mukaon sa imong pamahaw, inom na daan og usa ka kapsula sa Sed Panyawan Herbal Capsule. Inikpadiuto ni mo mao gihapon. Usa gihapon ka kapsula sa Sed Panyawan Herbal Capsule ang imong imnon una ka mukaon sa imong paniudto. Mao gihapon ini kagabi sa di pa ka mukaon sa imong panihapon. Inom na sa kadaan og usa ka kapsula sa Sed Panyawan Herbal Capsule. Ug alang nga itong na problema bahin sa kidney o UTI. Di na taangang mabalaka o mahadlok. Tungod kay doon na makaayo, ana. Di na makapaalibyo makatambal. Anong atong gibati bahin sa kidney o UTI. Kini mao ang Pugon Herbal Capsule. Kung grabe ang imong kidney o UTI, inom lang sa Pugon Herbal Capsule kada 4 ka oras. O kung okay na, usa na lang kakapsula sa Pugon Herbal Capsule imong imnon kada adlaw, silbi na lang maintenance nimo. Ayaw kalimot alang sa kidney o UTI, Pugon Herbal Capsule. Don't panic, it's organic. Og sa tanan sa natong mga kaigsunan nga migamit na sa ato ang pinaka-number 1 nga haplas. Salamat kay ninyong tanan ang Sed Leniment Oil. Kamu ang naghimog number 1 sama sa RMNDYHP Cebu. Overall number 1. Salamat yung kay ninyong tanan. Salamat. Og kamu maoy naghimog number 1 sa Sed Panyawan. Sed Leniment Oil. Thank you yung kay ninyong tanan. Ang tinuod nga buwagtan sa atong panuhot pamaol panakit sa Kawasan Baricos Benz katul kuto sa kabataan ilikay pagyunta sa dingge ato dapi-dapi nga mga kids haplasal nato sa Sed Leniment Oil nga anak nato mapalit sa butika di ba Kuya Gray?
Butika ra gyud, butika. Ato yun lang balik-balikon mga Ah. igsoon. Aron din at masipya ting-uwan ra ba? Tinguan Pagkapalit at tagpiki. Basta ang seed liniment oil ha, ang original nga seed liniment oil sa butika ra gyud nato mapalit. Og dili sad mahimo sa og sa Facebook na lang. Bisitahan na to ang page sa seed marketing no mga igsoon. I-type ninyo ang Panyawan Herbals. O kay kalimot nga atong i-like ang page mga higala. Na makita din tanan ang mga genuine seed marketing products. O ang mga Panyawan pa lang seed marketing mapalit na po nato sa Shopee. Shopee sa ato pa butika Shopee. Basta lang sa gawas ang original sa butika ng Shopee. Thank you. Nya gab mugrita sa itong mga suki at gamitan og seed liniment oil ha. Labi na gusto mga taxi driver ato yung una kay taxi driver. magbanbaw na pa sila. Ato ni amigo Gams Aha. nagluklok og seed liniment oil. Si Greg Laborada, hinunong kay ni, taga-Tapol Talisay, magdudamatas una dugay-dugay na. Oh, taga-Tapol Talisay sa U-Taxi ni siya si Greg Laborada. Greg, dong, salamat kayo dong sa pagsalig nimo sa atong batugan king haplas nga seed liniment oil. Aha. Og gabi na gyud, balik ko gyud ako Gams si Richard Mili, nga ato mekaniko Gams nga di gyud mapawaan na Gams. Ingon lagi siya. Oh. Roy Milgo? Roy Milgo. Katong Vice Mayor sa Bourbon ba? Oo. Kanunay, yun na siya magdadasad og ato ang said liniment oil. Thank you kanimo, Vice Mayor Roy Vice Milgo. Mayor. Ato nang alalay oy. Kayo. Ato nang alalay. Ya si Barkada rin Rami. sila sa Timyong Itang. Oh, kumusta na ka? Kumusta na ka, tao? Nagkakurog, nagsuboy siyang bukog. Oo. Pero, atong Vice Mayor, si Vice Mayor Roy Milgo, kumusta ka diha, Vice Mayor, ha? Thank you kay Vice. No, na si dahil sa di sana to kay Gams, ang atong amigo yung kay nga barkada na to si Rami o ang asawa si Dayan. Okay, daghang salamat. Then, Kadiyot pre ha, kadiyot kayo gamsa. Please kung great taon sa tanan nga Kampo Guadalupe Karkar kay daghan kay naminaw na mo taon diri. Oh. Sila Gina, Joy, Insi Karing, Tio, nya Jennifer, Mama Ludi, Tudio, o sa Baran family, GC. Kamangyan, sakto. Kamangyan family, og si Hiludo family nga always gyud naminaw sa tanang mga programa gikan ni Judith Hiludo. Salamat kayo ninyo Sir Gulyat. Okay. Thank you, Bob. Thank you! Good morning! Alam na sa itong mga taga-parokya diha sa Our Lady of Divine Grace. Kung masiyop din sa Simala, Cebu nga Cebu, no? Sa ilang mga staff dihan ni Padre Arnel, yung manusab sa ilang mga kauban niyang mga lictors. Anaklita Elizalde, Amy Mendez, Delia Rizada, Frida Intervention, Betty Albius, Evelyn Macamay, Harold Espaltero, Espaltera ka dito. Okay, Espaltero. Susima Plarizan, okay, manasab ni RC Bismano sa office. Yung adlaw ni Reverend Father Arnel Sipat sa parokya sa Simalang. Ato ang mga sakop din no, ato mga staff para sa atong celebrity Kojik Bioris. So, adula kini mga sangkap luto tayo ng papaya extract ng manasab natural moisturizer para magpabilin kitang younger looking o kutis artista. Parang litan og na ba kay mga katol-katol murag na dry skin ang inyong panit sa inyong tanaw bisan rin sa mga kamot tapit mga bukton. Di ba sa inyong naong basta doon na ka mo murag blackheads sa inyong makita or whiteheads sa celebrity Kojik Beauty. So, ikargani sa sad marketing, ha? Thank you. Okay, Ate Pres. Okay, ang sendo na ito karungan lawa, Gulyat. Si Piding, Ate Pres. Piding. Kadis Piding, Ate Pres. Yung bana lagi, pala utang kayo niya. Katapusan nga ng utang, linding. Niya katapusan diyang linding, naka-issue of siya, sig-chiki, yung warsay kwarta, ang kuyaw. Nakuan mo to nga, mapriso siya, kuyawan siya mo to, napa-amnesia siya. Pag amnesia niya, giingan siya sa tagabangko. Sige lang, waton na na nga, maulian siya. Kaya parang kinumdum siya sa iyang giutangang linding. O niya, usahir ba kuno Ate Pres, maulian siya, kanang kalimut siya. Nakalimut siya nga, nagpa-amnesia siya. Mao niya ang problema. Ang saon, mapriso, magkuno taon niyang bana ni. Sa malindigan, yeah. Ba't ka nang pungam kwarta, Ate Pres? Siya ginagawa. Oo, torko, kung sa panadiya. Mabitan issue ni siya chiki, Ate Pres. Kay og sakuan, mga dagko na kinahanglan ka mo issue kag chiki. Mga Collateral. financing, mao na. Issue kag chiki, mao na eh. Kaya ha. Mao na nga, problema gyud kay siya. Na problema gyud siya sa usawa sa. Mao ni akong problema, maulian siya, kay og maulian ni siya, mao lang gyapon, mapiso ni gyapon niya bana. Kung maulian na Ate Pres tungod sa kadugay nga wa kabayad sa utang. Stapa may kiha siguro ani Ate Pres, no? Mao. Oo. Habam, asam na to mabati diha. Mabasa ni mo diha, Bam. Be, asam ning Aduna tayo pampitiris sa 1:5 verse 28 to 29. Ayaw ka mo kahibulong kay moabot ang panahon nga ang tanang mga patay makadungog sa iyang tingog ug manggula sila sa ilang lubong. Kadtong maayo binuhatan, mabanhaw ug mabuhi sa dayon. Ug kadtong daotag binuhatan, mabanhaw apan silutan. bitaw tinoda. Mm. Na sa
Manggulat, inikadungog. Bagilyo na, bam. Inikabot na nato, Guwa. inikabot na nato adawa kuno gulat, inikadungog na to tingog sa Ginoo. Manggulat kuno kita sa lubong. Inig hukom na. Oo, balik. manggulat kita sa mga lubong unya. Mabanhaw man ta kay banhawon ta pero ang mga daotan babanhaw kapil apan silot ang ilang katapusan. Oh, ang mga maayo binuhatan mabuhi nga walay silot mo pong pa dire. Oh, kana kana og itakli nimo sa ato ang sender karon sa sugilanon karon asa man siya pili siya ani kani mabanhaw mga mabuhi o kani mabanhaw nga silutan. Asa ka ani kini kadungog na to tingog sa Ginoo so adlaw sa Ano ka sa mabanaw nga babuhi? na ako laing isimang anete press. Sama. Kani bitong yun nga inikadungog inikadlaw sa paghukom inikadungog nato sa tingog sa Ginoo. Mabanhaw mangguwa ta sa lubong ug mabanhaw kita. Kanang ingon anang gisunog nga abuna. Na. Saon na paggula sa lubong sa man. Ay, dili, oy. Buhi ka pa kay espiritu naman niya. Ang lawas wa naman to dugta naman. Di ba? Bangon kita ati pres, pareha Lazaro. Murag zumbi ba? Pero wa pa madugta. Oh, ang butang ka ana. Lain na sa dara. Pero Kurang ba mami. tingali gapon espiritu nimo? Di ba? Awan ta Pero sa tinuod lang ati pres no, kadang sa ato yun nga tinuan dili gyud ta ipa Cremate. cremate. Kay Ito, kay si Jesus pagkamatay, wait 24 hours gilubong ditso. Pero Sa unang panahon natin, ato Pres. unang panahon, krimi, kadang daob, ibabaw sa mga kahoy, di ba, daoban? Pero sa Noon na, sa India man. Sa India, no? Sa India na siya nga tinuan. Kitang mga Christian, Buddhism mo na siya. Pres kitang mga Christian, wa gyud na kay kita sa una inikamatay 24 hours ilubong kita. Wa kita kadang wa kita paabdi kanang mga pilar karon naman na inaana Kanang pres kay namin embalsamar, O di ba? namin negosyo kay pila ka Tinuod, no? kwarta-kwarta no na. Kwarta. Kay wa pa nang kuan, why kwarta-kwarta. Mao na nga kinahanglan sa una panahon iniguan lubong rin kadritso mao nang wa gyud ingon nga gi-cremate o unsa pa na diha. Habam, unsa ba Balik pa ta diha? piding, balik ta. Balik bam. Balik ta piding. Ang imo pangutan na dire, unsa may akong buhaton ani kay matod pa niya na amnesia siya niya akong adunay maka-report mao na sa ako nang gingon katong ibasa na to ganiha papilias siya kadtubang mabanhaw nga mabuhi o kadtubang daotang binuhatan nga mabanhaw apan silutan papilian siya ha kay kadtong ako ang natiligam na matikdang gulyat na banhaw Niya? na 5 minutes na banhaw Dayon. Wa man sa kuto ano mabuhay pa sa mamatay sa balik ay nagaba talaga to kadagat dito naman noon Kala ko ang paso, tiyo.